Iyak kami panggabi among pagdaygon inautas alang kaninyo dili makatugaw. Agoy. 你别笑。 Iyak kami Daghan mo diha kay niya kami man. panggabi among pagdaygon Sige be. Utututo ka na daygon oy. inautas alang kaninyo dili makatugaw. Purting tugawan ako, dili purting tugawan ako. Pasukaron Layo pa kay Pasko. panahon sa kalipay Wa ko nalipay. ay nataon na ang manunod sa kalibutan. Hoy, sama na ay. Ay Dali kay sama-sama dali samo kay kasama kay ka utututok naigon ka. alas siyang takna. May natao. Di ka mo hawa diha, katigbason di ka ron. Natuog na ba ko dili sapa kay kanya. Ano yung tigong ron niya ron? May Pasko, sir. Wa pa'y Pasko, dugay pa Pasko. Hindi lang, sir. Why kindi dili srado? Amaw ka, sir. Sumali ka mo hawa diha, katigbason di ka. BTB, Cebu, break it down.